Ani Pawikan nga midagsa sa kabaybayonan sa Caubian Island, Lapu-Lapu City ni antong Domingo sapon. Subling gibalik sa lawod sa mga mananagat sa dapit human. Masuta nga himsog ra kini ugway mga saman matod ni Alex Baring pangu sa City Agriculture and Fisheries Office sa Lapu-Lapu City nga posibleng bay ang maong Pawikan ug nangita lang kini og kapangitlugan apan dito kini midagsa sa Caubian Island gamay nga way sandbar nga matod sa taga City Fisheries Office dili luwas nga dapit nga kapangitlugan sa Pawikan.